Ang mga anak ni Israel
ang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala, o tinubos sa tanang kahugawan, nahiuling at sa grasya, o itubo na hiniusan at sa kasanto. Maukini ang gabi, kamusta gulupin ni Yesu Kristo, ang mga talikala sa kamatayon, ug nabangon siya madarugon. Dali gabi sa kabanhawan, si Kristo ibangon ato sa kinabuhi. Salamat o katingalahan pambalik sa iyong kaluyan ang panahon. O di masukod nga pagpangga sa iyong lugma, aron matubos mo ang ulito, gitugyanan mo ang inyong butuhan. O talagang nagmalapasan, o ikinahanglan na sa lanian, nga nakaangkon alang kanamo, sa iyong kadatungan ng munubo. Ang dahon ining balaan gabi, nagwawang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalagkalipan nagto sa mga masulubon, nagbuwa sa damo, nagdalagan sa kapatari, o nagpapagos sa anong garbo. Ngalang gabi, kamusta ang muta, giunay sa langit, ug ang tao giuling ato sa Dios. Dali ubalang gabi, gibalik ang tao ato sa Dios. Salamat kaliwangan, busa langit mong manahan, kaliwangan sa kasadya ni ining gamiyon. Dahil ang mong sakripisyo sa kagamiyon, ang among sakripisyo sa kagami. Dawat ang ining seryo sa Pasko, aron mahanaw ang kahit ni ining kagamiyon. Nga ang kabulason na diligayo o salong, makapaglagunta sa iyang siga, nga sa kanunay kayo mapilaan. Si Kristo mao kanang kabulason, nga nibalagikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinawong kahayan, nganhi sa tanang mga tao, siya inuman nga buhay hari hangtod sa